15 ka mga People's Jeep ang gilusad sa dakbayan sa Sugbo nunot sa inanay na nga pagpatuman sa PUV Modernization Program sa gobyerno. Gipasiugdahan kini sa kooperatiba sa pakigalayon sa mga ahensya sa kagamhanan, lakip na ang LGU, LTFRB ug LTO. Kompleto ug hamugaway alang sa mga pasahero ang People's Jeep kay aduna kini CCTV, aircon na usab kini ug uban pang mga special features sa sakyanan. Libre una ang biyahe sa naasoyng mga jeep sulod sa 2 ka buwan samtang kumplituhon pa ang paghikay sa mga papeles. Ang naasoyng mga sakyanan mo'y muhulip sa kasamtangang nagdagan sa kadalanan nga dili tugutang makabiyahe tungod sa kakaraan niini. Ready na siya. Ang ato na lang din na ang kaning sa beep card nga ma-distribute nato para convenience sa ilang pagkuhan sa awareness at sa tanan. Misan do wala pa tay mga open nga mga route karon, pero doon na sila mga existing nga mga ruta, mao nya na ipuli nato para at least gradual nga makita nato ug unsa ang mga compliant unit magbiyahe ng ruta.